Uban sa malipayong kasing-kasing manindog kita alang sa paghimaya sa Dios, pinaagi sa pasiunang awit. Magalirong kita umahanta, atong daigod ang Ginoo. Di mayaon ta giyanganan, pasalamatan ta siya. Magalirong kita umagampo, atong daigod ang Ginoo. Di mayaon ta giyanganan, pasalamatan ta siya. Daigod ikaw, O Diyos, imayaw ng iyong ngalan. Salamat kanimo akong Ginoo. Daigod ikaw, O Diyos, imayaw ng iyong ngalan. Salamat kanimo akong Ginoo. Daigod na Daigod Panginoon, uban sa mga pangunawi, ang kalitan ay sige, ang Ginoo na pinili. Daigod Panginoon, uban sa mga instrumento, ang kalitan ay saya. Umulan lang, tutugan ang gitara, di mananong na ang trompeta. Ang Ginoo sa lumang, pasalamatan ka. Tutugan ang gitara, di mananong na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Daigod ta Ginoo, diyan sa parang awit. Daigod ta Ginoo, uban sa katawang kutyakan. Hari sa mga hari, sa langit ugyutan, tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Ang Ginoo sa lumang, pasalamatan ka. Tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa iyong kayo. Daigod ka Ginoo, tungod sa iyang kagahungan, ang iyang mga binuhan, ang tanang kaligayahan. Daigod ka Ginoo, tungod ni Maria nga Birhen, o babae sa kahilig, oray na sa langit. Tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Ang Ginoo sa lumang, pasalamatan ka. Tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa iyong kahayo. Sa ngalan sa mga nagsanak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios Amahan ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Amen.
Igsoon, maginulsol kita sa atong masala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal Kumpisal ako sa Diyos na makagagawang sa kanya. O kaninyo mga Isun, kanakalapas sa pagdapuyan, sa unang-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angin buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay mulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga Isun, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaloy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw ang nagkaling ko sa
Espiritu Santo, sa kahigayan sa Diyos Ama. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahigaasan, himaya sa Diyos, sa kahigaasan, himaya sa Diyos. Magampo kita. Ginoo, ang nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo, mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa Makabiyo. Unya ang mga opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagtalikod sa Dios, miabot sa lungsod sa Modin, aron pagpugos sa mga tao didto sa paghalad sa mga sakripisyo nga pagano. Daghan sa mga Israelita misugat kanila, lakip si Matatias ug ang iyang mga anak nga lalaki. Ang mga opisyal sa hari namulong kang Matatias. Ikaw usa ka tinahod nga pangulo niining lungsura, ug ikaw gipaluyuhan sa imong mga anak ug mga paryente. Nganong dili ka man maguna dinhi sa pagbuhat sa gisugo sa hari? Ang tanang mga dili Hudiyo, ang katawhan sa Hudiya, ug ang tanang mga tawo nga nahibilin sa Jerusalem, naghimo na niini. Kung magbuhat ka niini, ikaw ug ang imong mga anak pasidunggan sa titulo nga mga higala sa hari, ug gantihan ikaw sa plata ug bulawan ug sa daghan nga mga gasa. Si Matatias mitubag sa makusog nga ting. Dili ko igsapayan kung ang tanang dili Hudiyo nining imperyo magtahod sa hari ug mutuman sa sugo sa pagbiya sa relihiyon sa iyang mga katigulangan. Ang akong mga anak, ang akong mga paryente, ug ako magpadayon sa pagtuman sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa akong mga katigulangan. Uban sa panabang sa Dios, dili gayud kami mubiya sa iyang balaod, ni musupak sa iyang mga sugo. Dili kami mutahod sa kasuguan sa hari, ug dili na mubalhinon ang among paagi sa pagsimba bisan sa labing gamay. Igo siya nahuman sa pagsulti, usa sa mga lalaki nga gikan sa Modin, mihukom sa pagtahod sa kasuguan sa hari, ug milakang atubangan sa tanan, aron paghalad ug usa ka sakripisyo nga pagano, ibabaw sa altar nga nagbarog didto. Sa pagkakita ni Matatias kaniya, nasuko siya pag-ayo, ug sa iyang kasuko, gibuhat niya ang angay buhaton. Mikurog sa kapungot, midagan siya, ug gipatay niya ang tao didto gayud sa altar.
Gipatay usab niya ang opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagsakripisyo ug unya iyang giguba ang altar. Niining paagiha gipakita ni Matatias ang iyang halawong mga gugma alang sa balaod. Maingon sa gibuhat ni Pinihas o sa iyang pagpatay kan Zimri, ang anak nga lalaki ni Salo. Unya si Matatias milatas sa lungsod ug misinggit. Kamong tanan nga may tinumanon sa kasabutan sa Dios ug nagsugot sa iyang balaod, sunod kamo kanako. Human miini siya ug ang iyang mga anak mikagiw ngadto sa kabukiran ug gibiyaan nila ang tanan nga ilaha. Niadtong panahon na usab, daghan sa mga Israelita nga nangita sa pagkamatarong at tubangan sa Dios pinaagi sa pagtahod sa balaod. Nanlakaw aron adto magpuyo sa kamingawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoong Dios misulti ug gitawag niya ang yuta. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa iyang pagsalo. Gikan sa Sion hingpit sa katahon. Nagasidla ang Diyos. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagtapo ka mo mga buutan ko sa akong atubangan. Kamong nakigsabot ka nako, pinaagi og sakripisyo. Ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong. Kayang Diyos mismo mao malang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ihalad ngadto sa Dios ang pagdayi, agig imong sakripisyo. Ug tumanang imong mga panaan ngadto sa labing hataan. Sampita ko sa panahon sa kabul-anan. Luwason ko kamo, gimayawon ako ninyo. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ilaw ikaw, O Ginoo. Nagkaduol na si Jesus sa syudad, ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya, ug miingon. Kung nasayod ka palang unta karong adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw, nalikusan ka sa imong mga kaaway, ug galihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Bunubon ka sa hingpit ug gaglagon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, karon ang ikasyam o katapusang adlaw sa atong nobina o usa ka tulog na lang, piyesta na. Viva Berhen sa Regla! Viva! Viva Berhen sa Regla! Viva Berhen sa Regla! Viva Berhen sa Regla! Viva Berhen sa Regla! Palakpakan natin ang atong mahal na Berhen. Ang atong tema sa maong adlaw, karong katapos ang nobena, nagkanayon, paglaom sa kalinaw sa kalibutan. Hope for world peace. There's a beautiful caption that says, no Jesus, no peace. Know Jesus and you will have peace. Kung wala si Jesus, walay kalinaw. Ilha si Jesus og makaila ka sa tinuod nga kalinaw. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon, sa atong ebanghelyo karon si Jesus mihilak samtang nagsudong siya sa siyudad sa Jerusalem. Siguro naghuot ang iyang dughan samtang namulong siya kung nasayod ka lang unta kung unsa ang kinahanglan sa kalinaw. Dinhi gipadayag ni Jesus ang iyang gibating kagool para sa Jerusalem tungod kay kini midumili man sa pagdawat kaniya. Og sa pagbuhat niini giusikan nila ang kahigayunan nga makabaton og kalinaw. Maigsuon hinumduman nato nga mihilak si Jesus tungod sa iyang dakong gugma sa katawhan sa Israel. Sa dihang mitanaw sa Jesus sa Jerusalem, dili lang niya nakita ang mga nindot nga building o templo, nakita usab niya ang mga tao nga iyang gimahalugutangga pagayo. Apan subo pamalandungon nga ang katawhan sa Israel nahisalaag o wala na mutagad kaniya. Ang mga tao sa Jerusalem midyumili sa pagdawat sa Mesiyas. Giyusikan nila ang grasya sa kaluwasan. Gipili nila ang pulong sa kalibutan kaysa pulong sa Ginoo. Sila ang mga taong mapagarbuhon, mapahitason ug halayo na sa Ginoo. Naghuot ang dughan ni Jesus tungod kay ang iyang pinalanggang katawhan sa Israel nagsalikway ug nagpasakit kaniya. Maigsoon kung sobra nimo kamahal ang usa ka tawo, unya kalit lang siyang nagbudhi, nagluib o nagpasipala kanimo, mutulog yun ang imong luha sa kasakit o kasubo. Sama sa usa ka ginikanan, maghilak nga magsudong sa ilang anak, mga anak nga nalulong sa bisyo o droga.
Ang magtutudlo, maguol kung ang iyang estudyante nagpasagad sa ilang pagtuon o sa ilang kaugmaon. Ang atong higala, masubo kung kalit kitang mubiya kaniya og magluib. Ingon ana si Jesus, mihilak siya tungod sa iyang dakong gugma sa katawhan sa Israel. Gugma ang nagpatulo sa iyang luha. Unya, pangutanon nato ang atong kagalingon. Kung sudungon kita ni Jesus karon, kung sudungon kita ni Jesus karon, mo pahiyom ba siya o maghilak usab tungod sa iyang dakong kasubo nga nagpalayo kita kaniya tungod sa atong mga daotang binuhatan? Makita ba niya nga ang atong kasing-kasing abli sa pagdawat kaniya? Maigsuon kung atong mahinumduman, ang Jerusalem sukad pa sa panahon ni Haring David, gitugod gyud isip lungsod sa kalinaw. Tunga-tunga siya sa duha ka tribong sigig-away, tribo ni Benjamin ug tribo ni Juda. Pero nindot kini nga lugar, lig-on, abunda sa tubig, rich in natural fortress. Pero unsay nahitabo? Ang lungsod o syudad nga ginganlag og Jerusalem, lungsod sa kalinaw, nahimunong lungsod sa kagubot, kasamok o kahadlok. Jerusalem, a name which means a city of peace, has become a city of war and conflict. Sa atong nasayran sa kasaysayan, ang Jerusalem wala gyud makatilaw tinuod og malungtarong kalinaw. Bisan gani karong panahona, nasa kagubot ang gitawag nga Holy Land. Even now, Jerusalem is not a safe place to live or to visit because of the ongoing conflict between the Palestinians and the Jews. Instead of being a city of peace, Jerusalem has become a city of fear. Dini nato masabtan kung nganong mihilak si Jesus para sa maong syudad. Isip po diyo, nabati niya ang dakong pangandoy sa katawan para sa kalinaw. Isip prinsipe sa kalinaw, gusto niya nga magdalag kahusay o gustisya o kaangayan sa maong lugar. Maigsoon, ang Jerusalem dili lang geographic location. It represents any city, any town and family nga wala na mag-ila sa Ginoo. Kung ang lugar o katilingban dili na mo ila sa Ginoo, unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo? Hinay-hinay sila mawad-an og moralidad. Musakag pagpangabuso o korupsyon, musamot ang kagubot, kasamok og musamot ang di pagsinabtanay, pag inilugay, pag dinautay. Og sa katapusan mawala ang kalinaw. Dili ba nato kini makita karon sa daghang dapit o lugar sa katilingban? Unsa man ang nahitabo sa atong nasod karon? Ang pamilyang Marcos nagdinautay, ang mga sangkot o involved sa corruption sa mga flood control projects, gusto nilang ibaliko ang kamaturan aron kita malibog, ma-discourage o mawad-an o paglaom. Maigsoon dili unta kita magpadala sa ilang mga pasiyatap. Let us respond with moral clarity and not political anger, and let us pray for the conversion of our leaders. Sa atong katilingban o pamilya, dunay panahon nga ang Ginoo nahikalimtan na tungod kay dili na siya ang priority sa atong kinabuhi, dili siya ang nahimong sentro sa atong kinabuhi. Sa sunod Domingo atong saulugon ang Christ the King. Christ the King celebration and decorations are huge and elegant, pero ang atong kasing-kasing walay hari. We have temples of commerce but weak temples of conscience. Dunay miingon, dunay uban nga miingon, asinso nami pero walay kalinaw. Nganuman, tungod kay nawala na ang pag-ampo, nakalimtan na ang pagsimba, nagsigig away sa mga kabtangan ng ilang angkonon.
ang Ginoo dili na sentro silang kinabuhi. Mga igsoon, ang lungsod nga dili mo ila sa Ginoo mahimong lungsod sa kagubot, dili lungsod sa kalinaw. Mga igsoon, sa atong katapusang adlaw sa nobina sa mahal nga Berhen sa Rigla, mosangpit kita sa atong inhan. Berhen sa Rigla, paglaom sa kalinaw sa kalibutan. Nga naman paglaom man siya, kay si Maria ang unang misulti, "Yes Lord, thy will be done." Matuman ang imong pagbuot. Og pinagi sa iyang pag-oo, nisulod sa kalibutan ang prinsipe sa kalinaw. Ang mahal nga Birhen sa Rigla buot usab, musulti ka nato karon, ibalik ninyo ang akong pinalanggang anak sa inyong kasing-kasing, pasudla siya, kay diha magsugod ang kalinaw sa inyong kinabuhi. Hence, my dear brothers and sisters, let us not postpone our conversion, let us not postpone our reconciliation, and let us not postpone our loving and our forgiving. If today you hear His voice, harden not your hearts. Sa katapusan, mga igsoon, mao kini ang dakong mensahe sa atong ebanghelyo karon. No Jesus, no peace. No Jesus and you will have peace. Kung wala si Jesus, ang mga pamilya magkatibulaag, ang komunidad magkabingkil, ang syudad maguba sa korupsyon o mga daotang binuhatan. Ang kinaiyahan di mapanalipdan o kanunay maabusuhan o ang kalibutan madaog sa daotan. Pero kung tinuod nga mailan nato si Jesus, ang prinsipe sa kalinaw o ipasulod sa atong kasing-kasing, maangkon ta sa tinuod nga kalinaw. Bisan anak kita sa kalisdan, bisan anak kita sa puno kita sa mga pagsulay o kagubot. Mabati gihapon nato ang kalipay o kalinaw tungod ang Ginoo nagpabilin sa atong kinabuhi. Busa imbitahan ko kamo karon sa pagduko sa inyong mga ulo ug mag-aampo kita. Mahal nga Berhen sa Rigla, inahan sa paglaom, hinluhi ang among kasing-kasing. Pahinumdumi kami nga si Jesus, ang imong hinigugmang anak, maong tinubdan sa kalinaw. Tagabangi kami nga mamahimong instrumento sa imong kalinaw o kahiusa diha sa among pamilya, sa among syudad o sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, uban sa pagtuo o paglaom, atong ipadangat sa atong amahan ang tagsa-tagsa nato nga mga panginahanglan o miingon kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Rigla, dungga ang among pagampo. Ay, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Rigla, dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga magpadayon sa pag-awhag sa katawhan sa pag-ila sa gahom sa Dios diha sa kinabuhi sa matag usa. Magampo kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Rigla, dungga ang among pagampo. Alang sa atong nasod o sa tanang nangulo sa mga kagamahanan, nga hatagan sila og kasing-kasing nga mahigugmaon aron ilang mapatuman ang hustisya, kalinaw ug kaangayan. Magampo kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa Rigla, dungga ang among pagampo. Alang sa mga nag-antos, mga biktima sa kagubot o mga masakiton, nga makasinati sila sa makahupay nga kaluoy sa Ginoo. Magampo kita.
Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga sponsors, benefactors, o pilgrims, uban sa ilang pamilya o kanatong tanan nga nagkatigom karon, magmadasigon sa pagpaambit sa ilang grasya, ilabi na sa mga nanginahanglan. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa halangdon Teofilo Kamumot, Obispo, ug sulugoon sa Diyos, Jules Chibalid Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga kaigsunan nga nataliwan na, nga maangkon nila ang walay katapusang himaya sa langit. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Sa kahilom, ipadangat nato sa Dios ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Berhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Amahan sa kaluoy, dawata ang among mga pangamuyo, og tabangi kami nga mabati ang imong presensya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ng inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos sa simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdayeg. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining pagbinayloay sa mga halad. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ayong mataro. Santos nga mahan Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod nga magaday kami sa mga kahibulungan sa imong grasya. Diya sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria, kanunay Birhen, mo'y dako namong kalipay. Ang paghimaya sa imong gugmaalang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pagpasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan. Sa manunubos sa tanang katawan nga mao si Kristo, si Hesus Kristo among Ginoo. Ug buhos sa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ahawi. Santos, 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 Ginoo sa kalaupan, puno ang langit ug yuta sa iyong himaya.
gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa kanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kalahok nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ka, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini adto sa iyang mga tinuna. Dawat kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kaluwas, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini adto sa iyang mga tinunan ug dawat kini ang Panginoon kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaluto. Buhata kini aron paghandom kana kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo akong magdamo, naghalat sa kaugalingon, isip at kaugilingon, atong kalawaton karon. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magagahom nga mahal. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ngayon kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga salag, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kanimo. Manasab kanimo. Karon ipakita ang timaan sa atong panaging isunay. Peace. Ginoong Hesukristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, nila ko angay nga makalawat kanimo,
apan ipamulong lamang ug maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Namo makalawat ang langit ng sakramento, mahimuta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag patahod nagpasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Iyampo mo kami, santos nga inahan sa Dios, Oranhimo ka ng Diyos. magampo kita. Magagawa mo buhay kinutupang Diyos ng uban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas o kalag sa mahimayaong Birhen Maria, nahimong tagaangkan sa imong anak. Himo kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan, nga uban sa iyang mapadayunong pagpangama, malingkawas kami sa kasamtangang kadautan ug sa way pagkapalo nga kalayo sa impyerno. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukon sa dunta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang atong santos nga misa dagang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dayon Diyos. tagpasalamatan natin.